Syudhanis magbuong diri ah. Ano? Buskoy. So ayan mga kawatatap nami karon sa kuan sa tindahan sa mga ay mo man imong pahumot mi oh ay kuan mi pajama may pajama kana oh lah gana lagi ko anak mi ha gani fresh murag kuan kasi may ingon mo kami sa iyang beauty room. She is so beautiful. Ha? She is so beautiful today. Yes. Pak. Mga kawatatapits, me again in Rona and welcome back again to my vlog. Yay! For today's video mga kawatatap namin karon sa Bato-Bato mga kawatatap kauban ako si Manang ug si Mimi. Tuara nagka-cash out si Mimi mga kawatatap kay muli na siya digos mamaya ay tomorrow. Assistant ni Mimi ron. Diba sige matulis mo ba na siya nga sunscreen man oh. Hilot na siya ano man fairy skin. Ini kan apa si Tafel? Oh, mo na siya. Matanggal-tanggal? Ya, kuha. Ano, kaligo pa ano mo? Ito ko marag kaligo ko samti. Oh, look. Ito 79. Hindi, nagwala ko para sa pictorial. So ayan mga kawatatap namin karon sa Bato-Bato. Kauban mo si Manang ug si Mimi. Para dato kay mo ang kuan ang earnship kay nagbagbag na joya. Pak. Dali lang paan. Pinadayon. Oh, ni ron among. Oh, ni ron among Madam Aranet. Maulo na kita niya magtamay-tamay kay. Break. Siya naman pagkaon ng taning hotdog is kabuo. Yay! Ina din. Oh, ni si Madam Aranet. Ay, ano to no? Yung ano, untik ka. Yung ano ka ba? Tingnan natin ko. Yung buo. Atong pati yun. Ano siya pamilat? Karami oh. Ay, katong gatuan, yun ako nakita ang katigas. Nigwa na po dito. Sumadang po di, anak. Tara. Anak, ay,
Wala i-highlight si madam. Sige na, pang kami. Thank you. Shubtikels na kay... Kami So, ayan mga kawatatak ni bali ni dress. So, diyan sa kaso galing to. Oh. Asa na? Kana ka ba yun? Wala. Kasi oh. Oh. Ang taon, oy, kadali na ba? So let's go. May daghan jud diri ami. May usab na pud lang ang farm. Naraman ang ukalo nga kani siya. Okay ni siya kani. This one ba? Sa kwa, ano may pili at kami ha. Yang nga bugagay sa mami. May. Ako pili niya. Bako mo pili mo. Pili ko ng black nino. Kani inani mi ba may? Kani. Pag-ibig ko sa iyo. Huwag ito kay Totoy. Huwag kayong mahiya, walang tao ito. Huwag kayong mahiya. Ay, CCTV is not open. Yeah. Hindi na sa dili bitaw bayot. Ato bang dami? Ato bang ba? Bungka kayo ni. Ito. Anak niyo. Ni. I suggest. Ayun, kung Ina mo niya mong, hoy, ina, mo niya mong, kanina lang manang. Kana na lang ganit no. ina. Ay, kaangay yan. Nagpila ni. Nausip ko yan ang 50 na siya. Puti, naghanan niya. Ang nabili na, murag, duwan lang ka puti ni. Murag yan, kung kinila pa isat nga ni. No, si Kuya ang nagsuggest, oh. Ngayon natin yung sinarawa ko kung makaibay. Murag halo. No, duha o no. Duha gan ino. Kanang black ug Mga kana. ni isa manang. Suot ka ni. Murag tagutungan si manang ana. Ay, wala taon yan. Bato. Bagay si Mohami. Pero, kung mag-inanak ka, may ako na just black ang ito ni suot. Para mo, ano mo fit, ano diba? Diya, black pa yan. Black lang eh. Pero duha ang kuhaan ka na. Tudo eh. Kanino? Uy, isipan. Grabe po nakabukad na imuhang kuan oy. Kana, yan. Sige lang. Mga 7 man manang. Ha? Unsa ka day? Ha? 8, 9. 7. Ay, kan. Oh. Kira nila. Ay oo. Nindot pa na. Nindot. Usa na gisi nami? Style nami. Daan na niya, oy. Kira na. Uy. Tama na nami. Ay, palitan pa ano. Kani may di ko na nini kanina ni kanang brown. Ano lang may shade. Kana kay design. Liga na. Darara. Sa mga Elena Shopping. Shop. Shopping. Manang ako ang cellphone. Ako dala anak, be. Asang cellphone. Yan. Yan, ang saan. Ako yan. Abit-bitan niyo. Corby.
Bit-bit tayo, yaya. Muli sa to dali. Kasi may sila. So yun mga kawatatap mo, ato namin sa pikas kanto. Sige lang tayo sa suri, ani niya, eh. Ina kapit siya. Muli dito ka dali kita. Dito. Normal. Oh, dire kay way buoms ni. So ayan mga kawatatap namin diri sa kuan TG Milk Tea Shake and Foods. Muna lang mga menu. Ano kay fruit shake jud siya. Okay na. Kasi yung Small take one. Kahit ano na. 82 ha ba? Take Oh, one. sige to. Yeah, isa po ka ano. Pwede na. Isa po ko ito na. Avocado tayo no? Kasi mo ano. Kahit ano. Natay burger, buy one take one. 49. Kung saan yung mapapagdali. Masih ko sa Kung saan mapapagdali. Shumay ako ah. Siyumay ko daw. Pila ka rin siyang may. O pa 20 ang siyang may. Yung manang. Doha lang ka siyumay. mahal na ka ng burger ni. Oh, isa pa po. Tag 15 ra mo to ng burger. Burger 49 duha. O 49 duha. Ka order ka. Duha ka order burger. Dali ako. Ikaw. Na? Ikaw ang Na magsabaw? Ni. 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 Ay, mga on mo. What do you think? Ni. Kawatatap nagkaon mi diri sa TGI's Milk Ay, Tea. ilang price? Kanang libre si Mingkay. Isa lang. Ay, doha. Ilibre mi ni Kirara. Ni. Yung pinang pantry no. Ilang establishment. Ni. So magpaabot sa amin no kay nag-order pag 7 minutes daw bago pa ma-serve. Ora gyud ako sa ano. Ora di man. So ayan mga kawatatap, matos ako sa motor ko. Asan ako motor mi? Tap magpaabot sa mi og 7 minutes bago i-serve ang order ni Mimi. Thank you so much sa sponsor Mimi, si Kirara. Dami. Di wifi. Ay wait, na-refer wifi diri mga kawatatap. Mag-wifi sa tanong kayo. Basi. Oo, ngayon kayo. Ngayon kayo. Ipakita na ko yung pang-order ni Mimi niya mga kawatatap. Bye, bye, bye. Lagi
Asa dapit bayot? Asa dapit? Da. Hilong balay yung kabato-bato. Ay gipakuan ang kanang pa home service. Kadato jud ani niya uy. GP naman. Pasabog. Oh, ali. Apas ba? Kaning vlogger. Pinali kay ba? Dugay pa din ha? Ha? Unsa? Ha? Nurot ng data. Unsa? Ano ka naman? Huwag, niya pa uli. Dati lang po. Diha. Ano rin bala ng GP di eh? Lugman nun. Uy, ginawa! Sa? Lugman nun. Dili na sakit dang. Dugman nung pagkakalayo ni. Manang ukaw na na. Uy, ano ka ito? Nabuso na kumayo eh. Sali kabudol mo. Parang kamu tagkaon na wala manang kay. Libre-libre din yung hirang. Ang katay mo na. Libre din sa laking din yung hirang. So kung ako ako pang nasa kanta ni Mimi lagi siguro na ako eh. Niya, ano ba ni inaana ko kuan ba. Ako personality di ba inaana ba kuan ba kanang ada kang kana atimado ba. Kaya ko dapat pangangkon proud na mas yoyo. Kati man di ka ba yun? Yan ko ni. Yan ko ni sama ka mga timan sa sarili. Kaya prinsipyo na ako, dadi ako maglago. Kasi dito na ako. Isa pa na alam niyo mature dami ko ni. Ano Kaya ko? dili mo ka matured man nang. Bata pa mo katanaw. Ay pati ay ga eh. Gusto ko mas binti itak. Ano man ba are you sure? Yung sig panawag ba murag buang. Si. Sig maling-maling. Christian. Wala na ako. Ni bisik kalab tara. Baka. Oh. Tagadabang. Ina lagi saya welcome plant. Picture welcome plant kan? Welcome plant pala. Wala lagi kayo mo ka ng kamo. Hindi mo nga namin. Ari ka. Ay. Papasan yun. Sakit yan. Ano siya may? Sakit yan. Ano siya may? What? Ano? Sila ko nilang ko ano? Fried chicken. Balik Ako pang diwata sikin. Kami nung ganahan lagi mo ka na ketchup. Ako na katuyo lagi ako.
Makamubuon lagi kasi ng gasto karon. Di ba? Ang palit ko burger. Balay. Daw yung Dala yun. Hindi dala. Sila isa ka buok. Dapat nanda ka listahan. ano sabi ko? Ikaw ba man? Uy, okay. Te. Paluto og kuan burger. 5. Oh, ano lang? Oh, take out. 5 ko 49, no? Oo. Di mabalik sila mo dito. Tunga rin sila. Yan, napuno pa po. Baywat ikon, hanak 10 ka po. Ha? Baywat ikon. Wow. Nice. Look, look, magkaano ba? Yung tamba sa clear tayo. Si Arnold, no? Mukhaan sa mga kawatatap. Bye. Hello mga kawatatap. Naabot na mi diri la Mimi. Kapoy kayo. Busog kay ko. Salamat ning kay. Sa imuhang libre. See you soon. Manang, thank you so much. Nami karon sa bye-bye mga kawatatap. Okay. Nagpakuan mi sa mong gibati. Huy. So ayan. Oh!